Pressure. Alta presyon na, alta pressure. Dili man siya layo na mo, Jade. Wala gyud makatagan na nasa yuta dito. Eh na may kuan gud kana access road ba? Dahil so. Nawon ka na mo. Nagtanaw gid sa dito. Wala, dili na dugi. Sama lubi haway kadagang lubi. Mau na siya uslanan ka. Kaning diri nakita ba? So mudug kini nga part, mudug pa ko diri lahi sa to dito. Kini siya dinhi, dulhog pa dito. Kini sa buta ha. Apa ina buhi Jed? Nay, pamintana, Nay. Dili, Nay. Sige, kot. Parok, oy. Ito masakitan, oy.
ay asyenda. Sarap ka asyenda nito. May pulsa pero marami. Signal, dumuhol ka sa akin. Sekretarya mo nila. May signal diri. Rakyat ko no, dito sa kuan.